Lalaki nga taga Cagayan de Oro City nga nag-viral human gibali-balian human ang Cairo session mipanaw na. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, subo nga palandungon nga mipanaw na ang maong lalaki. Matod sa pamilya ni Ine, nga sukad sa maong session sa Cairo, sa gunson na sab ang komplikasyon sa biktima hangtod nga namatay. Aniya ang akong report. Gibali ang liog, gibira ang tiil, og daw gibali ang hawak ug paa. Ingon ani ang gihimong session kang anhing Liubert Yurong yang miduol siya sa usa ka giingong nagpailang chiropractor niadtong bulan sa Nobyembre sa milabay tuig. Gani human daw gidatugan ang iyang paa, madungog pa ang pagsagit-sagit ni Liubert tungod sa kasakit nga iyang gibati. Sige kayo, boss. Boss, huwag kamay. Agay! Pagkabali, agay! Kamay na. Agay, sige kayo, agay! Kamay na, boss. Gisuwayan pa siya og pakalma sa chiropractor apan di gyud niini kapugngan ang kasakit. Paglabay sa pipila ka adlaw human ang session kaniya, dili na makalakaw si Liubert og migawas nga adunay fracture ang tuong bahin sa iyang hawak. Enero karon tuiga tungod sa komplikasyon sa iyang mga gibati, mipanaw na gayod si Liubert. Giadtuan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang haya ni Ine sa lungsod sa Alubihid sa Misamis Oriental. Matod sa iyang igsuon nga si Nancy, Nobyembre sa milabayng tuig, buot ni Liubert nga magpa-bone alignment tungod sa gihambin nga sakit sa iyang likod. Dinhi niya nakaila ang maong chiropractor o giadtuan pa kini sa ilang balay alang sa session. Human ang session, nagsagunson kuno ang komplikasyon sa panglawas ni Ine. Sakit gyud sir. Dulot sa kong bukog. Nga nainani na siya. Dako kasi glawas. Then pag last na kong ato sa ospital sir, ako gyud nakakuan siya nga nabugto. Nakita gyud siya nako siya nga nabugto na gyud siya. Dako ang pagtuo sa banay ni Liubert nga tungod sa Cairo session nga gihimo kaniya. Kini ang hinungdan nga migrabe ang kahimtang sa iyang panlawas. Busa ginatun-an kuno nila ang pagpasaka og kaso karon batok sa nagpailang chiropractor. Ang ako pagtuo sa iyang kuan sir kay pagbalik siyang diri siyang paa. Nakuan siya sir na nakuan siya sir mura siya na stroke ba. Dili malihok yang kamot. Iyang mata natakilid na. Ugmang adlaw, Miyerkules, nakatakdang ilubong ang patayng lawas ni Liubert sa Alubihid. Buot sab manawagan og tabang ang nahibiling banay para sa mga galastuhon. Alang sa buot mo tabang, mamahimo nga makapadala sa numero sa inyong TV screen. Sara, atong gisuwayan nga makuhaan og reaksyon ang Department of Health Region 10 kabahin sa kaso ni Liubert apan mibalibad pauna sila nga muhatag og pahayag. Hinuon matod pa ila na kining ginapanubayan. Wala pa sab komento ang nasangpit nga chiropractor sa pagkakaron apan abli ang buhatan sa GMA Regional TV 1 Mindanao para sa iyang bahin. Sara. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.